Doon na kita tail end of cold front. Nakipikto kini siya sa silang bahin sa Kabisayan. Ingon man trap of low pressure. Kung extension kini siya sa low pressure, nakipikto usab sa silang bahin sa Mindanao. Dinis dakbayan og lalawigan sa Sugbo. Mapanganuron kita, hinuon doon na gyapon kita'y kahayag sa adlaw. Una ba na sab kinig mga mahinay nga pangulan sa kapunon karong adlaw ingon man ugma. Maayo atong panahon gikan sa Biyernes ngadto na sa Domingo. Ang tagbilaran ingon man kinitibukang Bohol, ingon man Dumaguete ug Negros Oriental. Mapanganuron ang kalangitan inubanan sa kining mga mahinay nga pangulan karong hapon ingon ngadto na sa Biyernes. Maayong panahon gikan sa Sabado ngadto na sa Domingo. Mahinay ngadto sa panagsang kusog nga hangin gikan sa silangan ngadto na sa pagkaamyan ng silangan ang muhuros ug atong dagat sa kabaybiyunan ini kasarangan ngadto na sa pagkawaluron. Ikabutas pag-asa, Oscar Tabada.